Tas ang lawas eh. Bang. Mura manig na bali mi. Ah. Oh, pre. Ikaw na pre. Bang. Wala na kay duty ka ron. Saba mo noon sana magadara. Mura ba kag imatyo noon dra. Bang. Lagi. Maulong lawas sakit kay ba mura di ko katindog ba. Gusto na ko mo duty ambot. Basketball lagi ka BE lagi ba? Pre, sunod sa pre, sunod. Ay, may na mo hilot sa kuha ba? Sunod sa pre. Ay, unsa naman ka? Sige, musulod ako, musulod. Bang. Lang ni akong amigo. Ang buntag na pre. Unsa na day ka pre? Unsa ang lawas? Bang. Kamao na noon ka. Ito sakit kay kong diri oh. Tingin ako ba, pati akong kamot ba, di ko ka-duty lagi. Sige, kabalo ka mo hilot ka mo dira ba? Kuno ko din. Sakit akong diri mga kalawasan ba? Ay. Hilot lang pre. Kabalo kay ko anang hilot pre. Bang. Pero gamay lang lagi kay pre. Unsa day mo gabi ni pre nganong gipamaulan man noon ka pre? Kon mo gud pre. Wa nga basketball mi gabi pre ba nya. Abot nig 5 karon. 5 karon pre. Nahulog na sa sutirang. Pustahan na day nya, grabe na akong lawas, bunog na day kayo. Matay pre. Ako pre, dula ko sa una pre, 5 karon pre, pero wag ko katiste nga ng iswateray lang pre. Hinuon din nagko ay mig pusta, tag 5 lang noon pre. Ah, matay. May ginainyo nga pre kay tag 5. Ang amo taon nga. Iswateray lang nya. Kamang pa yun ang mapilde nya. Mapay dinulaay nga. Grabe. Lupig pa'y murag UFC ba? Grabe. UFC gid pre. Puslan lang rin nga na day pre. May pag nisulod lang kag wrestling pre. Puslan pa pre. Wrestling, abot naman to wrestling noon pre. Di ko kalakaw gani pre yun. Sakit pa yun akong tiil pre. Nya. Lapad pa yun kay ang ulo. Sao na lang man ni pre. Pre. Pag may aray, ialaksan mo na yan. Alaksan. FR. Baka naman. Balik na. Unsa gitong sinugdanan na to pre? Matay pre. Pahilot lang unta ko pre ba? Okay lang si mo. Nah, matay pre. Hilot lang hisgutan pre. Sa amo ang lugar ito pre. Ako'y pinakakuyo mong hilot pre. Nya, unsa may gamit ato pre? Dahon-dahon o lana-lana? Matay pre. Kanang lana-lana lang siguro sa ta pre. Ay, may problema na pre. Kuwasa dito yung lana pre kay hiluton ta ka. Sige pre. Kaon sa akong mga plus pre. Sige, may problema. Kaon sa ako. Matay ngon di siya kalakaw. Siguro nilakaw. Ay, klaro. Matay sudaw lakaw. Ay, friend ko sa trip yun. Ano na yung lana? Lana mo kung pito ba na siya? Matay pre, karon pa ko ka-enkwentro ni nga lana pre ba? Di ba ning aning lana sa mong bukid pre? Basaw sa kumay ingredients diri pre ha. Okay pre. Kuha na ako pre. Mana pre? Ay, wala pa pre. Warm up lang to pre. Okay na pre. Matay na hilutan na pre. Saan na pre? Di pre. Akong himo mong pre. Naamang ko pinabasahan ko diri pre. Bago gamiton pre. Shake before use. Yesterday you told me about the blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down, I'm turning around, and all that I can see is just another lemon tree. Katawa kasi yung dako. Tara na ka. Clear na? Lisa, matay pre ng style mo pre. Mura naayo naman inong kadali inong pre. Ayusin ba? Kamu kita sebelum tahu kan shortcut naman. Shortcut naman.
Pag may aray, ialaksan mo na yan. Alaksan, FR. Baka naman. Pamilawi bay, para baro ni mo bay, nagtakura imong ulong may